Nagahutay mo katong mga tao nga adunay kabugaton nga ginapasan sa kanunay. Nga may abot ang panahon sa kakapoy, apan wala mo ingon, muundan nako, musurrender nako, mu-give up nako, musibog nako. Wala ang suon ko. Apan sa ilang kasing-kasing padayon, wala isa pa yan, unsay mahitabo, kahit sa kong kinabuhi. Padayon ko, mulahutay ko. Pinatuntang mga tatay nga niya dinhi, magkabatuntang prinsipyo kasama ni anak. Sultihan inyong asawa, sultihin inyong mga anak. Mula hutay yung taway sa payang unsa ang atong kasinatian. Padayon tan mo alagad sa Diyos. Dalho na to sila, dalho ka mo sa pag-alagad sa Ginoo. Hallelujah, by hope or by truth. Mga alagad na Ginoo. Mga inahan, dasiga ay inyong mga anak. O ang imong kapita sa kinabuhi na siya dong. Walay sa payan, unsay may kalisod. Walay sa payan, unsay may tabo nining kinabuhi ha. Unsay may tabo nining ang pandemi karon. Ang importante mo na hugay ka, mupadayon ka. Hallelujah, atong rahutayan eh. Mangitatag pamaagi, unsaon ka magkapalalan ka. Mangitatag pamaagi, unsaon ka magkasimba ka. Hallelujah, church, dili mo hanapin. Kamuntanan ganyan din eh. Ako ginahay ang Diyos sa inyong mga initiative. Diliman ko magkatiman na magkatigong dito. Nangitatagapin ka magkatigong ta sa pagsimba sa Ginoo. Nagkuupag mo walang ininakita sa Diyos. Nagkuupag mo ang ignorante sa inyong mga pamahagyong patiuha. Direksyon, nasayon siya dinigdaran. Ay sulat ang ginikaroon nila sa panahon sa kinabuhi. Nga nangita mo pamaagi, Lord, kawasimba ka na mo. Mahimaya ka na mo, Ginoo. Hallelujah. Dili mo na maiging nagkawag igsoon. There's an appointed time. Ano magandawat ka igsoon ko? Sumala sa ganti na kitagana sa Diyos alang kanimo. Sama ni Magnukiyo, kinuwas ang hari. Apan wala sa ikanting na dawat. Apan niabot ang tumpag panahon. Hallelujah, sa paghatag